Maayong adlaw kanimo DJ Sam og ingon man sa imuhang mga suking tigpaminaw. Isa ko sa imuhang avid listener and the follower sa imong programa online. Itago na lang ko sa pangalang Clara. 44 anyos ko og dunay bana og duha ka mga anak DJ Sam. Lumulupyo ko diri sa dakbayan sa Davao. Sugdan ako ang akong kaagi sa kinabuhi ni adtong elementary pa lang ko DJ Sam. Didto mi nagpuyo sa Cagayan de Oro City ni adto nga time. Grade 5 ko DJ Sam. Doon ako'y classmate. Nga tawgo na lang nato sa pangalang Alan. Kini si Alan, buutan, hilumon, og pirmi gid ni siya nga magsunod-sunod sa ako bisan asa ko DJ Sam. Hulaton gid ko niya taga-adlaw sa gate kung wa pa ko naabot sa eskwelahan. Ambot ba sa adlaw-adlaw niyang gibuhat, nagka-crush na hinuon ko sa iya DJ Sam. Feeling pod nako, crush up ko niya DJ Sam. Pero kay wa lagi mga buot ato nga time, puppy love lang jud to among gibati. Sige mi og sabay-sabay mo adto sa among balay, kauban ang among mga classmates og sa ilaha pong balay mga tupod mi. Enjoy kaayo atong panahona. Kini day si Alan DJ Sam, pobre kaayo ni sila. Daghan sila mag-igsuon. Ikumpara sa among ato nga time nga naami kaya. Pero di siya babag sa among panaghigalaay DJ Sam. Tuod man na humanamo ang among grade 5 ug wa na nako siya makita DJ Sam. Nabalitaan na lang nako nga nag-take di ay siya og scholarship sa mga madre ug gida siya dito sa Cebu ug dito na siya nagpadayon og eskwela. Nilabay ang mga katuigan na human ko og high school ug wa na jud ko'y balita sa iyaha. Nalimtan na pud nako siya. Pag human ako og high school sa Cagayan de Oro, nibalhin nami sa akong pamilya ug nagpuyo nami dinhi sa Davao City. Dinhi na pud ko nagpadayon sa akong pagtuon. Hangtod sa nakahuman ko og eskwela ug nakatrabaho na. Until na-meet na ako ang akong bana ug naminyo ming duha. Buutan ang ako na bana. Kugihan og way samok nga pagkatao. Pero ang iyahang bisyo nga pag-inom og pagka-barkadista, di gyud na mawa sa iyaha DJ Sam. Sige rami og lalis tungod ni ana, tungod kay mas daghan pa man siyag oras sa iyang mga barkada kaysa sa amoa nga iyang pamilya. Hangtod niabot ang time nga giatake siya sa kasing-kasing. Complicated na siya. Tanang sakit na ana sa iyaha DJ Sam. Grabe ang akong ampo ug atiman sa iyaha ni adto nga time ug di ko gustong mawa siya tungod kay love kaayo nako siya. Tuod man, gitubag yun sa Ginoo ang akong mga pag-ampo. Naayo siya og gihatagan pa siya og second life sa Ginoo. Karon na 22 years na mi nga nag-uban sa akong bana DJ Sam. Nahuman na pod sa pag-eskwela ang among kinamagwangan nga anak. Balik ta kay Alan. Isa ka adlaw ni ana samtang nag-scroll sa FB. Naay nag-add sa akua. Nag-message pod siya sa akua. Si Alan di ay to DJ Sam. Nangumusta siya sa akua ug nalipay kaayo ko kaysa kadugay nga panahon nga nagka-communicate ra gid mig balik. Ingon pa siya dugay na daw siya nga sigig pangita sa akua. Every time nga muuli siya sa CDO, muadto daw siya sa among dati nga gipuy-an DJ Sam. Magsige daw siyang pangutana didto kung asa nami kay way makatubag sa iyaha. Sige daw siyang padala og letter sa ako kaniadto. Unya, mabalik ra daw gihapon sa ako ang suwat. Halos mawad-an na daw siya og pag-asa nga makita ko DJ Sam og makontak. Pero iyang gipanghawakan lang jud is ang among mga memories ug pictures. Tong elementary days pa lang. Gihimo daw ko niyang inspirasyon para mahuman ang iyahang pagtuon ug masuccessful sa kinabuhi. Kay ugaling man magkita daw ming duha, naa na daw siya ikapanghambog sa akua. Tungod naa na siya naabot sa kinabuhi. Si Alan DJ Sam single gihapon siya hangtod karon kay nagpaabot daw siya nako. Ingon pa niya kami jud daw ang para sa usag-usa. Sa karon sige siya og chat og video call sa akua. Ako lang pud siyang tubagon. Pero maluoy ko sa iyaha DJ Sam kay dili jud ko makahatag sa iyang gusto.
Kay love kayo nako ang akong bana. Giingnan nako siya nga maabot ra gihapon ang para sa imuha. Ug kabaw ka, unsa iyang tubag? Magpaabot lang gid daw siya sa ako, DJ Sam. Dili daw siya pagpakasal og laing babae kay ako lang jud daw. Sukad sa una hangtod karon ang iyang gihigugma. Mauna nga magpatambag ko sa inyo ha. Mga followers o viewers ni mo DJ Sam, unsaon man ako ni si Alan. Di gid siya mubuhi sa ako ingon pa siya. Karon na siya kontak sa ako ug magsige na siya tawag og chat. Ug pag-abot pod sa akong bana, dili ko gusto nga malain ang iyang huna-huna. Mao nang every time nga manawag si Alan nako, sikreto lang kog tubag. Unsaon man ako pag-istorya sa akong bana ani nga dili siya magselos. Salamat sa inyong mga tambag. Ako nang basahon tanan sa comment section. Imong suking tigpaminaw, follower og sender DJ Sam. Clara.